So gaano kalisod yung kinabuhi sa barko na mabiya ka sa iyong pamilya? Grabe. Grabe, hilak, sipon, suka, Yung abot. pirmirong mga semana, ganyan, mga pirmirong Oo. bulan. Kanang ingon nila, I have these two brothers who are seafarers. So ang ingon pa nila nga, imo ang luha o imong sipon mag-abot. Kung, Samot na first timer, no? unya, first 2 weeks na ko, grabe. Kay gadaot ko sa barko 2 weeks. Ano man na. Kay, Homesick, ano manggod to ka nang may pagsampa. Ay, winter time siya. Ting snow. Uy, ginoo. Unya nga to ang mga panit kay pangbukid man siya. So, Mahilantan, bitaan na. hilantan as in hilantan. Pero, ang kanindot kaya akong pagkahilanat, walay ubo, walay sipon. Wala kang sakigan. Takig jud siya every night. Nga mura jud kag kuan nga Lord, tabang Lord, may ngono. Tabang Lord. Kaya pa ba kanin ako? Pero after that, after sa 2 weeks na hinahinin na nimo, Ano to siya? Ang first 3 days na ko, 1 week. First 1 week na ko, ingon jud kog mauli. Uli jud. Surrender ka talaga. Pero giignan ko sa akong, talaga na. ako una. Pero ang akong mga kauban, dili jud na sila kakita sa ko nga mohilak. Feeling strong jud ka in front of them. Kuan jud ko kanang warrior jud ko dito, kuan jud ko. Dayon, ang sa trabaho naman pod kay mag-adjust man ka sa trabaho. Dayon, ang pagsakit na ko anang tayma, akong bana may niingon nga, kung dili na nimo kaya hangtod 2 weeks, uli ka. Kay what if daw kuno maunsa ka diha, no? Ka na sa challenge na pod. Di ko bahala mo diha. Pero, atong tanawon, atong tanawon kung maulian kang in 1 week. Kay, nganong mo decide tag uli, kay tungod sa atong emotion o sa atong physical nga, kuan ka ng, nahitabo ba o situation ba? So, usay magud atong emotion kay, grabe na siya mo bira sa atong sa mga decision making na to ba. Di ka matiuro. So niana ko sa akong galingon nga ulaw kayo sa akong self nga mo surrender ko. Wala ko naulaw sa kuang mga silingan o kung sa ingon. Naulaw ko sa akong self nga kuan kay ko warrior kay kog dagway o nya Gara kay ko. gara kay ko. Nya pagkahuman mo undang-undang mo uli ra day ko. Dili pwede na.